Santan among pagarito ko ang pag-ampog niyo. Mahigupaon nga Diyos ang mahal nga langit mo. Ining pinasay nga tak na Ginoo sa kapuno. Biduol ni kanimo uban sa kasiguruhan nga kami mo nakita dinhi meaning silong sa gambalay ang imong pugoy-anan dinhi sa iyo. Nakita nimo kami o Diyos. Naghangyo ni kanimo Ginoo. Luawa kami dinhi. Gipakita kanamo sa tinanawan sa pagtuo ang imong matamis nga payo. Na naghatag na mo pasalig o kasiguruhan na niya unya sa adlaw sa imong pagpadaya. Bisan among pagkasilyuhan Ginoo, kining sudlanan sa imong inanak na imong gipapahulay. Wala unyay makapugong kaniya sa pagkadumog sa imong tingog. Samtang mulano ang imong pag-agda sa tanan nga nagpaabot kanimo. Bubangon siya man, diin siya sa dapit na nagpaabot kanimo sa iyang pagpahulay. Salamat tayo Diyos, ng imong dugo na imong giulat dito sa Kalbaryo sa cross. Naghimo kaniya ang kanamong tanan nga tapos sa pag-ambit ng bulahan ng paglaw. Maunya inigtingog sa pumpita. Kaming tanan magapamangon sa pagsugat kanimo. Aron mo kuyog kanimo Ginoo dito sa imong giandam na dapit, kami imong pagadadto. Wala na'y paghilag, walay kasakit, walay kagulanan, walay kamatayon. Lon-lon kalipay ang mabatan kauban kayo. Kumara ka na sa Diyos. Kaya mo kining ipipigan sa mong kasing-kasing ingon nga paglaom sa kaugmaon kauban kayo. Kining tanan among gistalig sa ligamhanan nga Diyos nga among gialagan. Na magbalos ka na mo Ginoo sa korona sa kalaugan sa kinabuhing walay katapusan. Kaya among mga pagbudlay sa pagsunod sa imong pagbulutan, dili man makawang, kay imo man kining gisilyuhan sa akong kasiguruhan sa kadaugan. Salamat. Iningatan na nimo. Di pangayaran ng tanan sa ngalan ng Isa.